Igo. Itlog diri gibutang sa init. Naluto na ba ni sir? Dude's torta. Kani sir, pila ka oras ninyo nga giano? 2 hours yun. 2 hours? Pwede ba ablihan sir? Hello mga dudong, mga inday, welcome to my channel. Ang Dude's Torta karon sabay ta malagaw ta kauban ang atong mga bisita gikan sa Cotabato, ang atong mga paryente. Adto ta musuri daw sila sa hot spring or sulfuric falls sa Davao de Oro. Tara, sabay ta malagaw ta magtorta kauban. Yes, si Jay. And hi mga pag-umangkon from Cotabato. 1 hour later. So welcome na sa mainit makuda akong igaagaw diri from Cotabato. Ang kuan iyang request nga makaadto dito nga nag-aso-aso. Mainit. Mainit day pero lamig no. Anya, kumusta biyahe? Welcome. Yes, sexy ya byuda pa. Wow. Sino kuno byudo dyan? Sino kuno byudo dyan ha? Gwapa gyapon kabing ba? Wow. Ma'am, shout out dyan sa taga Cotabato. From South Cotabato. Yes. Diri kami sa mainit gaaso-aso sa kainit ang falls. Wow. Tara, sulod da. Butangin lang dyan bisang 30 kana 30. Hindi hello ma'am, welcome to my channel. Wow. Hi vlog. Okay. 450. Bila entrance bell? Tag 80 ang brand. Ang adult. Ang bata pila ganito. 50? Tapos nadala ka din ganito, nag-charge kami 150. May lechon no? Tama 150. Charge kami 150. Pero gintilin dito sa car kay may Wow. Ang nakanindot diri bawal maligo na nakabrat ang silang. Respect cultural sensitivity. Wow. Kit ko ano naturon ang reaksyon sa pagtungtong sa mga bata dira sa tubig atong tan-awon unsa ilang reaksyon. Kung ano reaksyon. Gani gasos pa. Bawal na gadi ay mag-chinelas diri. Ano mga chinelas man di. Wow. Wow. Okay, atong tan-awon bi kung ang reaction sa mga bata. Sige. Ano bi reaction sa mga bata sa nag-asu-asu. Init. Gaaso. Nag-picture ko, Bel.
Nag-ano pa ho, gaso-aso. Aso sa init. So, dirita sa kati. Oo. Ano sa daan ta? Jollibee. Imol man doon. Kaya pobre man ta, Jollibee lang sa ta. Sige. So naatay gikan, nanaogikan sa barko si Jay, Kilo Jay. Shout out sa imong mga kauban, ay ba mo sa barko? Shout out. Shout out to the Nightwing. Ah, Ang barko Nightwing. Nightwing dahil mga kaubanan. Yee. Tapos namin Kalocano. Gani. Hello, Bing. Shout out sa mga nobyong mga nobyo. Yo, hala nami oh. Nami ang ano. Ay, pobre man lang gid kami mo odang Jollibee. Wow. Ari adobong manok, native. Wow. And kani dang sa Ilonggo is inday no? Wow. Kanang palitaw nga na ay bukayo. Wow. Meanwhile, From Cotabato. Di kaya. Tugnaw, gaso-aso. Put. Welcome to my channel, ma'am. Nice kayo, nice kayo. Nice, ma'am, no? Sige, ma'am. Unsa nakanindot na? Ha? Unsa nakanindot? Sa kanindot? Unsa nakanindot diri sa hot spring? Ano daw? Punta daw ni Bale ang hot spring. Ay, nindot kayo, kagaya sa akin. Oh, yes. Wow. Our first time from Buanga. Zamboanga. Yes. No? Idalik na mo sa may malayo. Lagi niya mo nga ni alam na mo ni hot spring ko ilang sa spring. Pero tuloy mo. Gani. Sige, ma'am. Salamat. Yes, sir. Apil mo diri, sir. Okay. Shout out, ma'am. Shout out, dira. Shout out imo mga sarinte. Tindasan. Yeah. Akong mga cousins from Cotabato. Welcome to Gold Store na. Yes. Sa mga Ilonggo na kanto na diri, sa mga teacher ko, hindi naman ito kasunod. Yes. Dara, ang init-init na tubig. Sambat panuhot, bulong kapan. Kabak ko dyan. Kapagat yan. Tuya o mas naguba lang yan. Ako ng taon anay, naguba ang yaman ko tong kusog na tubig. Video ko, sir, ha? Shout out, sir. Shout out. Okay. Welcome sa akong channel. Sige. Shut down. Ayaw po. Sige. Yay. Wow. Tuwag seminary, Tagum. Kauba sila Rafi. Arangin? Oh. Asa naman ron?
Diri mo nagkuan? Ay, okay. Parinti na ako si Rafi. Player na ako siya sa Dabra sa volleyball. Ha? Wow. Ko ang Dabra player na ako siya. Oo. From Kipalili. Oh, maraging hana. Oh, kay naundang man yung sigarilyo, grade 6 pa lang. No? Shout out, Rabi Arangis. Kurog to. Wala pa ko kahiring. Kaya talag sara mo uli. Sige. Diri nga side nagguba na diri ako. Diri man to ang dako nga kuan sa tubig, hulog sa tubig. Nga makamassage sa imong likod. Kaya ang kainit, Bel? Kaya no? Sa'yo aga pa mo? Aga pa man yun. Aga pa. Kani ang mga future pari diri sa Region 11. Meron tag di mapintal sa sayal. May ay kadanlog. May langog pa, makasulod pa. Oo, pwede ka daan mag-massage. We are from Zamboanga. Indasan. Zamboanga, Indasan, Cotabato. Lagyo kayo atong bisita. From Tagum, sakuan sa Aso. Hi mga first time diri sa mainit akong mga pag-umangkon from Cotabato and from Doña Andrea. Okay. Yehe, sino ba ay ara si Jake to? Oh. My cousin. Pinado ka years nga byuda? 4 years? 5 years. Ay, lano. Dos ano lang din, no? Gani. Okay, sige. Ato ta sa Pikas. Sumana ta og tour diri nga side. Dito na po ta sa Pikas. Na. Tag-enjoy pa? Enjoy! Wow. Yes. Sana. Hello. Hi. Okay, sige. So, shout out mo, ma'am. Ito si Ma'am Juan Transaction. Yay! From City Health Office. LCU Tagum. Wow. Tagum. Congratulations sa Tagum City kay Maoy na Queen sa Binibining Davnor. Yay! Okay. Kung anima enjoy sila diri. Talibsik. Nindot kay dili kayo init. Oh, gibasa ko sa bata. Dali long shout out dali. Long kaway dali. Gibasa ko nimo. Wala ni inom. Mag-inom. Ayaw rasa ko lang.
Ay pasagdiran. Inyo hatong apo. Sige i-shoutout imong apo sa ako ang vlog sa akong channel. Shoutout dali. Ay, shoutout! From taga-asa. From Kalinan! Yeah, dabaw lagyo day. Lagyo day. Doon torta. Dai. Shout out sa Marahan, sa Kalinan lang. Kaway te. Nice. Kaya kainit. Kaya. Nindot kay kuan po taligsik ba? No, mag-mix. May ara pag ida tuya daad sa likod. Pero dahil doon no. Danlog din siya. Pasi. Wow. Wow. Makainit. Jusa. Agay ka. Init. Hindi ko makaya ang kuan. Init. Mas init. Gusto ko basuin ko likod ko pa ito. I-shout out si Juan, si Papa mo kay si Mama mo dali. Ina-shout out Papa and Mama dali. Dali. Girl, kada. Sige kamuduha dali. Kamuduha ni Kuya dali. Dali. Kay gibasa ko sa ano sa gisabligan ko sa likod. Oo. Babay. Kaway. Ani. Dara lang mo. Dara dali. Dara. Tanaway mong pool. Ay tanaway mong naong oh. Dara. Okay na naman. Kita na rin. Kaya bye-bye. Bye-bye ikaw. Bye-bye. Di, nakaligo ko. Bye-bye dali. Bye-bye. Hello, naiitlog diri gibutang sa init. Naluto na ba ni sir? Hello, welcome to my vlog sir. Welcome to my channel. Kaya pila ka oras ninyo nga gi ano? 2 hours yun. 2 hours? Pwede ba ablihan sir? Pero kuha lang Isa siya lang. ganang Malasado? lasado. Kanang luto yun tayo. Mga 4 hours na. Kung kato na viral man ko. Oh, ako ato. Ayun. Shout out na po akong mga kagrupo sa ano sa GE kanang Global Empire sa Bigo. Okay. Kaya nag-video live man po ko dito. Okay. Kaya sa Surigao, Tandag. Taga-Tandag man ni. Tandag di kasi. Pulisuman man akong asawa dito. Di ay, si ma'am. Kani ako ni anak. Sige, ano na.
Shout out dira, shout out. Check out. Bisayan ka, kakatsu ko. Kanron diha. Unya ka mo tandag, siya tagom. Imong anak maka ni. O kung anak ni, mas maramusan nila nag-eskwela karon, gamatay silang inahan. Ako to. Nani. Kadungan. Hello ma'am. Nabiside. Hello. Hindi ay. Yeah, thank you guys. Thank you. Subscribe. Salamat. Salamat ma'am. Ito mo, silo no? Kaya try na akong to ya, mas init daw dito. Diri daw bi, kay mas init daw diri. Ay, okay. Ungko, abi ko ni. Kay dito man daw, hindi ko kaya. Ito madahay itlog. Init yun. Ta, siling kita. Oo. Wala. Heat massage. Oo, head massage. Oh. Pwede man ibili natin ang sakyanan mo dyan. Sa ako lang ang sakyanan dyan unta eh. Ay pwede man damaan kuan man sa likod. Oo. Ay, sige ito. Wala na yan. Ako mga danong mo. Ganit sa Lake Leonard. Atong itor ang Cotabato. Yehey! From Cotabato di ay. Thank you for watching. Hanto sa sunod na itong mga video sa Bayta din hilang sa Dudes Torta. God bless everyone. Thank you very much. Sir, sa channel na ko, Sir. Dudes Torta. Wow. Kasi channel na ko, Sir. Prefer na ko ang Dudes Torta. Hala. Wakoy sa lahat to. Sige.